Second batch sa pag-export og igat sa Davao padulong sa China. Nagmalampuson. Anang report ni Radyoman Karin Beltan. TXDC Radyoman Report. Ang padayon ng pag-export sa ilkon igat gikan sa Pilipinas padulong sa China human malampuson nga napadala ang ikaduhang batch nga mokabat sa 1.5 tonelada. Kini nagtimaad sa padayon nga pag-uswag sa high-value aquaculture product nga gikan sa Mindanao ilabi na sa Bukidnon. Sa tabang sa Department of Agriculture sa Davao Region at sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, malampusong napadagan sa ang export sa Mylong Enterprises Corporation, usa ka kumpanya nga nakabase sa Davao. Nasaksihan usab kini sa Chinese Consul General Zhao Zhuzhen nga mipakita sa ligon nga trade partnership tali sa duha ka nasod. Bisan pa sa mga hagit sama na lang sa logistics o kakulang sa pasilidad nang hinaot ang mga mag-uuma nga mas mapaligon pa ang suporta sa gobyerno. Ilabi na sa pagpasayon sa laboratory testing aron makunhuran ang gastos sa transportasyon o mapaspasan ang proseso sa pag-export. Sumala sa DA11, ang padayon nga pag-export nagpakita sa dakong potensyal sa aquaculture sa Mindanao aron mapalapdan ang merkado ug madungagan ang kita sa mga mag-uuma ug mga mangingisda.